Ito ang mulmul. Kung siya yung gibot nyo guys para di badaot. So, lutuin na ito na yung dagko. Good morning mga idol. For this video no, pagkita na ko sa inyo akong nakuha kagabi nga mga isda og nagatsamba ta og lapu-lapu. Thank you kay sa Gracia Lord. Og first time na ko makakuha ning lapu-lapu no, duha ka buok. Nagatsamba gid pang sudan. So salamat kayo. Ako ipakita sa inyo. So daras planggana tong kuha. So natay mulmul. Mulmul. Good. Ay mulmul atong nakuha gabi. Ara atong lapu-lapu nako kayo. Duha ni kabuok. Ang isa gi baon sa kong papa, yang gi sugba. So nakaswerte ta. Ako lang iibutang sa ice kiss ay unya panihapon na to luto ay napatay sudan karon pamahaw. So, mao ni mga isdaan na tanan. Itong nakuha kagabi og mao ni ang kinadak-an. Og natay mulmul, tulokbok, ug kaning uban nga mga isda. So sulbad atong sudanon. Ako lang niibutang diri sa eskis kay unya panihapon na to luto no. Kay napatay masudan karon pamahaw. So salamat kay sa Gracia Lord og salamat sa nagpahiram og gagil sa kuha no. Si Kevin Claro. Salamat kay bro. Og tungod sa imong goggles nagakuha ko og mga dagko nga isda. Kay hayag kayo imong goggles nga tempered glass. So salamat sa pagpahiram. So hapon na mga idolo, mga amigo. Itong kuhaan o bang panihapon nga sudan na itong isda. Itong kuha. Itong lutuan. Ito ang mulmul. Kung siya yung gibot nyo guys para di badaot. So lutuan na ito na yung dagko. Yung gagmay at wala ning paksiwon og mabot nga og talong. So salamat dahil sa mga bago na kong subscriber na no, mga bagong followers sa Facebook page nako ug sa Facebook account. Daghang salamat sa mga full video mga idol. Kung gusto niyo tanaw na sa akong YouTube channel sa Kayan Mix Vlog. Og daghang salamat sa inyong mga suporta sa mga bago na kong subscriber diha. Tayo 1,084 subscriber sa YouTube. Pero di pa ta monetize no, kulang tag watch hour. So daghang salamat.